Second shot. Nahubog na ko. Hoy! Umuwi na kayo, hoy! Hoy! Ito sila guys, kana. Ano na sila og lamakan kay wala ka adtong syudad. Ito ay. Naglisod na sila gaagi oh. Tanaw na. Mga taga syudad. Diba na kana siya taga syudad na siya. Kana. Ito sila kadto. Ay. Hoy, pagdali kanihas. Naglisod dala. Hala, sige. Mo na laagan man. Ikaw ba taga syudad? Di man lagi taga syudad. Kumusta man ang photoshoot? Say hi to the vlog. Sina maula ko tiil. Ha? Nasa ka? Hintay oy. Hey guys, welcome back to my vlog. What's up, morning up? So sila guys, sila doon kayo naggikan nagtuog kabasakan. Ay, landanan na yun. Kapoy kayo eh. Oh, gikapoy ko na siya guys. Di siya gunahan magpa-upload sa vlog. No? May pa sila ay. Oh, how sweet. Nood ko na sa mo. Gisapot mo si Mayor. Gisapot si Mayor guys. So pagkato na ako nga. Layo man kayo. What's up? What's up? Karon guys. Magtagay sila og tuba. Yeah. That's tuba. This one. Tuba. Baka. Pwede mo ba nag-iipon ang Tanggero. Yeah. Ano siya? Tanggero. Tanggero? Tanggero. Burudog. Ang sagit ka to. Para habog na siya. Para habog na. Ano siya? Para habog. Dagana ka. Lain na naman buhay ito. Pusod lang na rin. Social kayo. Sa ujog gunitan. Lagi. So karon guys, ito ibutang ang tuba sa pichel. First step, ito isa ng tuba. So muna siya ang tuba guys. Tuba. Pila ka tuba, pila ka baso nga tuba o sa mga bog? 20 ka baso? Usually, uminom kong tuba kay magsakit doon doon. Sa aslom. No? Coconut wine. Ano siya guys, ang one of the best Filipino wine. Tuba. Tuba. Ready, let's drink first bottle, first glass. First glass. Second shot. Nahubog na ko. Okay. Kailangan siya og naa siya Coke or Pepsi para lami ang tuba guys. 15 minutes later. Kaya pa? Stop na may ginom guys kay nalipong nako. Nalipong na siya. Yeah, nalipong na may. We try to stop na. Baba. Okay na ako hair. No? Parang hair. Hair. Okay ka? Okay ka? Okay naman ka, ako Okay ka lagi. Ang ako hair, okay ka? Okay lang. Gaya no po. Sige na po. Let's go na po. So guys, mga tumi o upper oval no? Let's go. Sige guys, mga sa amin dere ha guys. Bigot lang bilin sa inyo. Manihapon, mga pa magkanima. Di ka mukhaon? Kumukaon kay baguhay pa ko naman. Dito, chicks ba yun? Aha? Chicks. Finding chicks. Finding Nemo takaran.
Ready, 1, 2, 3. Oy, oy, oy. So guys, if makakita mo ngit-ngit kayo, no? Ako tabo ng suga. Oh, see that? Nami sa tunga sa oval. As you can see guys, dili siya makita. Ipawang Yeah. suga, may buot. Naa ang gym, magtanaw mi karon sa ilahang activity kay intramuros man. So as a VSU student dapat maka-experience jud ka og kung sinaas sa Visca, no, para dili masayang imo pagka-estudyante, di ba Pao? Yep. Pao tubag ba? Okay kayo na. Okay ka na. Hey Sisi, welcome to the vlog. Say hi to Charis. Hi! Pao, di ka makita Pao. Ay siya kayo nakabisag ngit-ngit gani kay makita gyapon ka. Yan ang mga puti. Kita mo itong GG. Kita mo galing ka, ako nakita. Kita, ay, thank you sa mo time. Bye. Happy birthday, Mama! Happy birthday, Ate Janel! Happy birthday, Ate Janel! Happy birthday, Ate Janel. One, two, three, go. Matanga. Matanga. Bo. Ah!